Update, char. Why? Kanang gaadton mi sa balay sa Purok 3, dili sa balay nito dyan. Kay ga Halloween party daw saon. Humana day ang simba ganina guys. So lahi na sad nga vlog. Part 2 vlog. Hello guys, and dito Ga-vlogging daw siya. lang. Kira mo good. Lagi. Gakaulawa siya nga mag-vloga siya, gakatawa siya. Wa man good joke na man good. Nga na man agid sa una, maulaw-ulaw pa ka. Ako kay kaulaw man good ko. Wala lang, ulaw lang. Muna to. And Hello guys. di man good ka mo lamboan ang pagkaulawan no. Dapat baga kag naong no, dugar mo ka baga naong. Happy. So dito na sad mi mag-agi sa among giagian ganina nga dalog.com. Kung gusto mo maglagi sa lon, diri mo sa dalog pag-agi. Char. Na evictusan diri kung na kay dugo nga diwata pag di evictus na. Danaya, char. Maisan. The best creature in the Philippines. Kabaw baka manggod na kabaw. Hello. Baka manay na siya guys. Kabaw daw kuno bisag beka dili baka kay beka na siya beka. Yan din pangalan Rebecca. Rebecca. Tara tayo sa bahay namin guys. Tuwar si baka dito. Dito dili to. Gakakuha na sa tingog oy kay ambot lang gadako ng lawas. Kuan guys kanang si Mariki ga video siya, gabuhata siya video, ga vlog siya pero di niya gipatanaw sa amo. Unsa lugar ga delete ra niya. Sayang kay iyang kuan iyang effort pero okay ra to kay practice pa man sab niya kay basi di ma-vlogger, di ba? Vlogger ba? Kung ma-vlogger gani ang isa ka tawo, di happy. No. Anigoro gid tani. Good vibes is the key. And everything. Sure. Hi everything lugar. Hi everything. Mimiya with hi everything. Unsa lugar? Unsa lugar? Copyright. Hi di ay sa among mga hi mga friends ay si Auntie nga taga Larok. Hi sa imote. Hi mga friend. Vloggerist kay si Auntie. Shout out to hi mga friend. Mag-collab ta sunod. Collab ta soon. Ay collab. So collaboration na sin. Pinamimiya. So mag-try ta og teleport from Jomi Hospital. Unsaon pag teleport? Hali Mari, teleport ta. Awit ako ba. So one, pwesto. Handa. Ba! Hoy, nakaabot ra gid ta diri sa Purok 3 pero si Mari nawala siya kay naguna na siya og Evictus. Ako, special man gid niya akong Evictus. Dapat kita gid ninyo. What's up? Alimon. Fighter wine, pangpalasing. Uy. What's up? Bawal na siya kay kuan. Why bawal? Violent na siya sa YouTube. Gaani. Mura gaani man gid to kay, di ba? Tanaw niyo guys oh. Taba unta mo. Why ko diri no tay na unta mo. Sana all my gym. Amo na magpapala ko ha. Daot na ni. Lasta na unta mo dito wi, lamisa. Unsay plaster dito? Kami. Kung lamisa ni ka diri. Kung laminin niyo dili ko kino para man na dai ni. Sana all my jowa. Sana. Excited kay sila kay among kangit-ngit na sad sa kalibutan ay. Urot na puti na white. Excited kay sila. Pwede man good pulbos ra? Ha? Ang ibutang sanaw. Ayaw pag Excited kay sila kay among gidala ang butsa cooler. Katubi tong nasa vlog nga Wagid mo na kung nauna nga maglalaba. sa vlog nga Agi kan gamot. ambot si Samok sa vlog nga katong make up tutorial ba kadto. Oo. Tapos
Oo, kada plano manggid mi adto nga. Mangayo kasi Ate Janice, mangayo. Ay, kanang pagdalaan ni Mariba tapos nalimtan namo kay nagdali-dali na kay nanawag man mo, di wa na lang ta mo nanawag para nakadalami. Samok. Uy! Ha? Gapangulam na manggud mig langisa. Wala ra mong lamisa. Ay. Katong namitan tadi, katong na lang dawan tinday. Kaya na namin bubos pina. Mag-con vlog na ka. Sige. Tanawat ta lang. Sige, pag kuan daw bi, pag sample daw ko no bi, unsa ba mo hugot dira. Sige. Bala na maulog sa baon ka na, hindi na maulog sa Taong dili mo mahal. Sampol lawi. Pangit kay nga hugot. Sige dabi, ikaw. Sampol lawi. Sige. Masarap to. Masarap gani. Hugot na to siya. Sige, ikaw. Wala. Oh, wala pa daw siya hugot, kaya di pa siya excited. Excited. Di pa siya ready. Kwan. Kuan ra. May noon mahulog sa kanal sa. Di ka mahulog sa. Ambot sa inyo, pambata man na inyong vlog, vlog. Pambata man na ang inyong hugot. Ay, baka dugal na ko. Ay, God. Kaulawa siya. Ay, kamo kayo. Ay. Ay. Mano? Amo sinina niya na. Sala sa iyong bag. Nga unsa yang gisaba da nga unsa yang gisaba? Ada kunong lamisa. Ikaw lang. Mas ka ba? Kay. Ngano? Sa kailangan kita. Sige, hugot na. Nagkagandahan nini, handa ka pong sungkitin. Tama ko'y maaning, di na kailangan maghanap pa ng iba. Wala, Marami pagod. pang mga sa akin, ikaw lang talaga. Magmula nung una. Wa daw kuno. Thank